Ate Maigson, may hapon ka natin talan. Niya nasad kata karon sa atong programang Kahayag sa Pagtuong Katoliko. So, okay, may hapon, makikuban na sab. Sulod sa katakna o tulumanon na mag-iskot-iskot sa mabutang na doon ay kalambigitan sa atong pagtuo o sa atong pagbansay-bansay, ilabi na sa katilingban. O sa atong mga kaigsunan, diya sa mga kapukiran, mga igson, nga kinsa kanunay ang biktima sa mga bakak o mga limbong na pagtulunan. Dili na mamati sa matuod nga pagtulunan, kundili sa mga tinungo-tumo na pagtumatod pa ni San Pablo siyang sulat, sa unang sulat ni Timoteo 1:3, kinanglan nga badlungon ang nagtudlo og sayop nga madoktrina, sayop nga pagtulunan, mga igson. Kay mo lagi na, mga igson, buabot ang panahon diya sa kang manalagda 8:11 nga butumon ang katawhan og uhon, dili butumon sa pan og sa tubig, uhon sa pulong sa Dios. Busa dili, mga igson, sa itawag na tong Facebook Live aron uban na itong maigsoon nga doon na pa'y kalibog sa ilang mga pagtulunan na diin masuta yun ang tinuod o kamaturan. So, nini, amo karong di sugdan o ikaduhan na namo karon nga Domingo maigsoon sa pag-live sa Facebook Live Art of the Philippines uban sa among programang Dungatag Kahayag sa Pagtuong Katoliko. Okay. O di ini Maigson, di po para itong sundan, Pag Noel. Inanglan nga mga liya sa atas langit itong amahan. Mag-amun ta, aron pinag kagiyahan o bananta kanunay sa Malang Espiritu. Atong ipampo si Brad Sherwin kay abing manapu o kuhanan ni siya o bispo, may manang yung pag-ampo. Brad? Atong okay. Kaminaon, Maigson. Sherwin? Sige, okay. Atong ibutang itong presensya din sa Ginoo, Maigson. Sa ngalan sa Amahan sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amin. Amin. Langit mo na mong amahan ng magagahong sa tanan, may nabiin ka niyo, Lord, ng pagkabihin ng Romire, sa tanan mga anghel, mga santo sa kalangitan. Aniasab kami karong Ginoo, nagkatigom, hindi sa balay sa aming soon, aron sa paghatag, pagsulbad sa mga humunhap, sa mga unahuna sa atong mga kaisuunan nga inosinti sa pagtulungan sa Simbahan Katoliko. Langit noon nga mahan, naayo kami sa imong panabang, sa imong giya, ipalamdag ka namo ang imong balang espiritu, ihatag ka namo ang kaalam, ibubuo ka namo ang kaalam, aron nga ang tanan nga among pag-insikutan, maghahatag o katinawan nato sa among mga kaisuunan nga inosinti sa pagtulungan sa Simbahan Katoliko. Inapunta langit noon nga mahan, na sa mga panahon, ikaw magagiya ka namo sa among pagkakataon, labi na karon, natap na ang Ginoo, mamamiri lang ito na mong inahan, naot na imong pagkakabangan sa pag-ampong ng sa Diyos, na kining among ipangayo, bili niya itaw ang nandita na mo. Kung iyong usap sa mga lumagatagaw karon, langit noong amahan, patag-iusap sila sa namdag sa balang espiritu, karon na matuhod, nagto kanila, kining amo karo pag-sawaan dere sa kahanginan. Kinintanan among gipangayo sa salamatan, pinaagi ni Ginoo Kristo na among Ginoo, ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, Maigson. Ato man nga naanda na nga di natong pagpanibaya, usa Maigson atong pasalamatan ang naghatag dinhi atong tarpulin, Maigson. Sari, Cutties work, and phototis and print, Maigson. Salamat kayo. Nasa Naang Merkado, Barangay Nuybe. Ma'am, sir, kuning kuya, Kuya Jong, kuya, mayong nagkakay salamat sa imong suporta usab na imong kiningi isip gihatag o murag voluntary o donors brand donation. Salamat kayo nga sa imong pagsuporta. O nini among programa, Maigson, sa Apologies of Roman Catholic of the Philippines,
under ni sa Sacred Heart of Jesus Parish, mga Ikson, uban sa Anaka, sa Anaka Ningog City, uban sa Pagtugot sa atong Padrikura, si Reverend Father Roy Maros. Ikaw man ba ito ba, no? Ay, request lang mo niya. Salamat kay Father Roy. Dalay ko ng Diyos sa imong pagsalig ka na mo. Ban sa among maestro si Brad Jonathan Paisunes o kang Brad Juan. O pasalamatan sa nato Brad ang Baykar priest sa Magsaysay. Na kanina sa Indri Father Bugs. Si Father Rosauro Bugs Malmoris. Father, mayang Pads, kung naka-viewing ka karon, happy viewing Father Bugs Malmoris Maidson. Siya kanina ang nagmisa dito sa Consuelo. Pindot kayo ang iyang humilya and reflections, Brad. Kabahin sa i-refresh niya ang eight beatitudes and kanang ang asin. Asin. Huwag kang kahayag. Huwag kang kahayag. Nindot na ikso, no? Unya, happy viewing sa atong mga followers niya. Sa 2,000 followers, we are not expecting inana dayo ng ilang response, Brad. Sa atong Facebook page live. Daghan kayo. Kayong salamat gikan sa among ilagman sa kasing-kasing. Anyway, pagkatag sa nato ni og kanang lamdag brand. Kadasig diya sa espirituanon nga pagtuo og espirituanon nga buhat. Kay na sayo ta brand nga we are all pastors by here on earth as a militant church, no? Yes. Dili kita yo mo kwan yo mo Mutunhay, asa na eh, mutinir gris kalibutan. So, ikinanglan yun, matunpapang lakaw ka mo sa tibok kalibutan, apil na ang Facebook sa pagsangyaw sa may balita. Brad, ino Brad? Oh, salamat sa kayo, happy viewing sa dia. Nagsaat na to ganina, si Brad Sok. Ah, Brad Sok Fernandez. Ni alam eh, mong mga bata-bata. Kalagi yun. Oh, si Stalwart, Stalwart Alfredo Mojo Jr., si Brad Rusby, si Father Unisan sa Magsaysay, Father, kasi nakalili ka niya. O sa akong anak na si Diwan, na kuwang ato, sa Luno, sa Kuwan. O si Father Day, ang kuro-parukos niya sa Luno. Salamat ka nito, Father John. Kuro-parukos, Father John Cadenas. Father, mayong gabi. O sa Lunaw. Sa Lunaw. Si Father Winning Sol de Villa. Sol de Villa, Father. Pare, atay bagong kadto dal schedule. Na atay schedule ug masunod ni Minggo sa so, seminar sa San. Sa Bigasi. Bigasi. Kumi sa Luna. Duarte na ni Bert sa San. Unya ganina di ay dahil pug nag-indusar na mo nga nag-indusar sa among gibuhat ug nagsuporta mo si Father Books nga nag-indusar siya nato kadina nga na ako nagsuporta ko ninyo. Suporta. Salamat kayo with the blessings. Blessingan po mi ka dinan. Blessingan mi nga inaot nga tunay o mulautay. Mulautay. Iya gyung gisulti nga tus kareganan nga kinanglan kita brad aron madungagan ang ilang mga corona alam sab. Shout out kang Francis Butlay. Ay brad Francis Butlay. Oh brad, ni ana mi dali. Shout out ato ra lang kay ato sa. Unya. Yun ana lang brad sa akong pamilya nga atus balay. Amping-amping mga niya sa tanan ng mga sit-sit lang ng Minggo po sa art sa tibuok dinis sa ingog doon natay happy 3,000 o 3,000 kapin ng mga membro sa sit-sit lang sa Magsaysay active members active na sila na ito na seminar na sila na, sa tulog ka parokya Magsaysay o Anakan o Lunaw magwat lang ta sila mo kasita. Doon na tayo 3,000, no? Oh. Pag ito na-brand ka sa Anakan dito, no? Ang ilang first price niya, ito na yung mga 1,000 kapin ka mga tao, kusin ba? O magbibigod? Sa atong mga kauban ng mga safety na pa na ito. Inana lang ako, brand. May gabi isla na. O, imo, ipaulahin lang ito ng atong senior citizen, si Francis Luis. Okay, daghang salamat sa on. Oh. Mayong gabi, gabi naman siguro. Gabi, isa ka ng mga viewers, wala mo doy. Facebook, sa kalang tanaw dyan sa mga... Dibusin, tingok kay. Okay, kusulang dahi. Pwede mo, Brad, nga akong... kung anong atong ningibuhat? Kasi ako dyan lang, kadalang. Waiting sa ta. Sige, sige, sige. Brad.
Ito na lang daw sa ina. Okay, mayong hapon. Ibigay na. Muna nga itong ikaduhang ikaduhang Domingo. Una ko, Maikson, mayong hapon. O, gilabi na. Akong panumbaya sa itong pura paroko di Asanakan, ang Padre Roy Barros, yung man sa iyang assistant nga si Padre Joshua sa Purtisa. Ingon man sa atong estimating fathers nga naakaroon sa Dungan. Brad, kung kayo may Brad, murag bless kayo Brad. Kaya ang usang nga asan, ka-remember ta atong tulog ka, Brad, so on Brad. Pare, ang isa naakaroon diya. Si Father G.C. James. Father! Sabi nito, o si, ang iyang kaupa dito, si Father Arthur. Nana sa Dungan? Naa sa Dungan sila. So, bless it. Support sa mga kalihukan sa simbahan sa parokya sa Anakan. O, salamat, Brad, para ito. Okay. O, sa katapusan na itong dinangga sa Ison. Ay, may mga limutin ko sa kong asawa na yun. Sige, pwede mo. Yapel, dinangga ka dulo ko niya. Dagan salamat sa itong mga Ison. Ganoon, ganyan karoon din mga guwapo. Biyag, biyag. Buyag-buyag, pagdalon. O, karusat nga, ano, ako mga kauban sa trabaho sa MDC, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dogs din sa Hingoog Brands, no? Hingoog Brands, atong mga pinanggaw, numabtik nga branch manager si Ma'am Risa Golye. O sa akong supervisor si Ma'am Rose Puno. Mayong gabi, Ma'am Rose. O may gabi, Ma'am. Sa tanan ako mga kauban diya sa trabaho sa MDC, Tingo o Brands. O sa tanan ako mga kaigsunan, mga kaigalaan, ako mga gwapong mga amigo, mga gwapa nga mga amiga. Mayong gabi, kaniyong tanan. Kaniyong ubos sa lagat, yan ang sab, aron sa pag-abandit sa pulong sa Diyos. O dagang salamat. O mayong gabi. Brad, dugang, no? Since nga ang anakan Paris, Secret Heart Paris, tayong man ato gyud nga pasalamatan Brad ang atong halangdon ug mabtik gyud nga niyor. Kanunay naglantaw sa amahan sa atong siyudad sa Ingog. Miyor, happy viewing. Miyor, Eric G. Kanyusa. Uban usab sa among BC Brad, yapil na lang ako. Sa Barangay Coordinating Unit, Boss Elmer. Nanaw sila ka lang. O si Lister Oblig, kaya sige kayo claim sa ako. Dapat di magiguni mo i-appel. Mister Lister Oblig, happy viewing. Diyan sa barangay, sa Lugsob. Uban sa iyong pamilya. Kang Parirara, o kang Plarimi, Pariburlat, Kagawad Kinit Perilaw, o kang Janbird, o kang Bunil. Happy viewing. Viewing. Oh, my son. I-appel na City Council, Brad, kaya basi ma-appel ka sa sunod na naman. Okay na, atong van. Atong van. Atong meal. Okay. Napa, days. Ayaw ko nung pag-adlib o advertise. Oh. Normal na, my son. Kaya gini ato sa nangyasagulan sa ginagmay nga mga kon para punta nga. Hindi kayo tayo palabig serious kay basi niyang mahimot ang umuhan eh. Mungha nga. Ang atong pag-ampo, ayaw pagbalon. Okay, mga Ikson. Doon na pa ba mo idugang nalintan ninyo? Shout out. Atong muna shout out, eh. Pambasahan eh. Michael. Michael. Sana? Michael, Brad. Mayong gabi. Palihan kong gili din sa itong mga viewers din, itong taraon. Doon na, Dudoy Rekina. Yo, itong taraon. Happy viewing, Harry Hardoms. Brad, mayong pabili na gabi eh. Maayong gabi. Regards kang Inday o kang Jewart, yung bata. Kang Binda Gundon. Uy, naman si Divine Grace. Divine Grace. Maayong gabi. Uy! Maayong gabi, Divine. Sunny Grace Agape, atong operator dito sa Bitridio. Ako yun. Dong! Maayong gabi. Kamusta magandang dong? Anawan nyo, lahi ko na dyan. Lahi. Yabi ka muna yun, ha? Dong, maayong pagtanaw dia dong. Okay. Sigenahan sila gatanaw gyapon. Napabay uban ana pag ide uban yon. Ako, ako. Ako gagaw ni si Alberto Tagutungan Jr. Implop. Oh.
Tata Ilyorda daw call. Shout out Tata Ilyorda. Tata Ilyorda, oy, sister, mayong kwan sa San Luis. Oh, ayo. Oh, si Jennifer Kanyadura kuning gagaw. Oh, sa pamilya na diri. Oh, may kain na Mino at Bonang Berat. Ay anak ni Brad. Oh, si Shapel Chris. Tumbaga. Anak. Oh, tumbaga ay. Sa kuning gagaw. Oh, na pero kuning gagaw sa Cagayan de Oro, Carmen, si Jonah. Tanawa din nakakita sila. Oh, nanay. Ay. Sa tatlong pamilya sa una. Kung nakakita, kung nakakita. Kasi kami mga pamutang na may Daw, eh, pumutahan na lang. Nalawag na yun. Sige. Sipa mo, Dari. Napayin mo, Dari. Dito sa ako mo, Dari. Tamot ni Murio. Dito ba sa akong cellphone? Sige. Sipa mo, kami na lang. Sipa mo, kami na lang. Alasize na, Brad. Alasize na. Okay, Mikeson. Magsugod ta sa atong programa karon. Atong tema karon. Ang larawan nga gidili. O kang larawan nga gitugot nga gibabuhat ato kanang batsayon mga igsoon usay isip usa ka doktrina sa Katoliko kung nganong dunay gidili ug naa say gibabuhat. Okay, okay. Noel, mayong gabi sa tanan, no? Niadto ding Domingo, bad sa gipatamo ko sa atong topiko. Ato tuntubagon kuan ang atong inquisition. Prepared usa ba ang inquisition? May panimbaya, isa kang Jason Tadlas. Brad Jason Tadlas. Oy, Brad Jason, from Bukidnon. Brad, sa atong inquisition, mao ni ang pag litis o paghusay o pangita sa mga irihis kanya ito nga nag-ibatok sa simbahan o sa ato ang sa gobyerno kanya ito na dinadito sa kini ang Espanya, no? O mga kaigsoonan, ang atong mga ang atong simbahan nagiglambigit nini aron maproteksyonan ang mga luoy ba mga irihis nga nalupigan o na hukman nga wala tayo maagi o insakto nga usay. Una nga ang simbahan ni appeal sa gitawag ng Inquisition. Ang ato mga igsoon na protestante, kung yun ang promise mga igsoon protestante nga kung di mo ganahan sa among mga pamahayat, ayaw lang mo paminaw. Ayaw lang sa mong pasipunan mo. Kaya kinihan mo, ipangutana mo kung niya nagtuumin ng tana katuliko. No, muna nga, tumagun lang sa muna mo. Pasensya na gyud ang mga igsoon na mga protestante, mahal na mo. O dili mi gusto mapasakit ka ninyo sa kami mo ingon nga o masakitan mo ay lang sad mo o paminaw lang sad aron wala mo may mabati nga sakit sa among mga pulong, no? Kay mo man lang gini ang mato ang gani Brad ang nasa simbahan kanya to si Loyola, no? Usa sa mga kini ang nasa simbahan naapil siya sa suspect sa inquisition, naapil siya sa investigasyon pero ang tanunay siya ang walay sala ng St. Ignacio. Unya, ang silot de ganito, Brad, mao ang tuwan, kini ang pagbitay o ang sasimbahan mo ragyod ang pag kini ang hatag o mga sintinus yan nilang mo pagkukusal o pagkusato sa simbahan. Nagyon din sa libro nga History of the Western Civilization, page 370, naging din ni Heretics Judgment Guilty were sentence to passing and prayer and submitting the fine and imprisonment the church itself or mga refuse to put anyone even heretics to death. Ang simbahan, kaniya ito, natatulik ko, nag-refuse yun, nadili yun, pagapat yun ang mga tao. But obstinate keys were sometimes handed over to the scholar arm that is to the government for execution. Ang nagpahamtang lang dahil sa pagpatay ganito. Ang gobyerno civil. Ang gobyerno civil. Dili ang simbahan. Gani ang simbahan nagtabang ug nanalipod yun nga dili mapatay. Sa laing pag yun nga history, sumala din sa
World History by Box niya sa atong kamot gihapon, pahina 276. Na yun din eh. This court called the Inquisition questioned all who were accused to being heretics. Even the most faithful believer might be reported by their enemies to this court. Loyola himself was several times brought to before the Inquisition. Though he was always found innocent. Those who were convicted were given the choice between submitting the church and taking a lesser punishment of holding out and very likely suffering in penalty of being born alive or sentenced. Ang pagsunog ay iyagya po sa gobyerno kaniadto. No, naingon na din he were carried out by the regarding government, not by the church authority. So, nga ang nagsugo sa pagpatay, ang gobyerno sibir. O dili ang Katoliko, simbahan. Gani, ang nagsugot ng patyon, dili Katoliko, Brad. Isa man, mga Protestante, ni ano yung libro? Baba! Ano yung ilang mga ipasangil, Brad? Ang libro nila, niya may libro na to, World History by Box. Awam sila kabasaan niya. Niya sa page 276. No, nangyong din eh. Kamaturan eh. The Protestant countries, the punishment for not attending the church supported by the government, really went beyond fine and imprisonment, yet there were some cases when those who refused were hunted or otherwise put to death. Nga sila ang mga Protestante ganyan ito may nagtugot nga pagpatay, dili ang simbahang Katoliko. Una siya brad nga ang Inquisition o sanin siya kapag inquiry o pagpangita ba sa mga areas nga matabangan din sila nga di sila mahiadto sa sentensya nga dili paagi sa insaktong kamatayon. Kamatayon. Muna siya, brad. Okay. Muna, padayon ta sa atong dugang ko gamay. Oh, sige, brad. Atong dugang Waison nga siguro malipayon ta kay Brad Lemuel, Brad Sherwin, Brad Bert, Brad Lemuel o Brad Ari. Kaganina lang nakihinabi ang atong maestro si Brad Noel kang former national president sa Tulik Fifth Defender onya nindot kayo ang iyang mga kinsa Brad si Brad Sok Fernandez Socrates Fernandez Brad Sok once again adagang salamat onya sa iya ni nga pagtugot mga itson matod pa nga ngano man ni apil ang Iglesia Katolika sa Inquisition ato tubag dia nana sa Juan Brad sa World History of by O'Brien sa page 274 ang naimong Inquisition kung paggukod o pagpatay sa mga erehes pao ang gobyerno sibil sa imong gibasa ganina no kaniya to ang simbahan naluoy sa mga dagang tao gibitay o gipatay nga wala pag siguro ba na kini erehes so murag tan-aw nila nga dito inquest na bitay o patay. Tungod niya na miintra ang simbahan. Miintra ang simbahan, dili tungod kay manggukod sa eres, kundi li aron kapanalipdan kadtong mga inusinte nga himuan lang aron itugyan ngadto sa gobyerno. So, mo na ang ilang yun nga nag-apil-apil ang mga ang simbahan, dili sila nanalipod lang. Nga ang atong Santo Papa mura bang giako niya na unsay matarong unsay dili pero ang tinuod wala mo apil ang simbahan diya sa pagpanggukod o pangpatay ngano man klaro kayo diha mga igsoon sa Canton Encyclopedia volume page 181 ningon diha no since canon law forbid the clergy to participate bloodshed the severe penalties will carried out by the state not by the church. Meaning, gibawalan ang simbahan o ang atong mga Santo Papa, mga bishop, pagpaagas o dugo. According to Bradsock, gidili ang pagpaagas o dugo. Canon law, mga igsoon. Og nana sa Canton Encyclopedia, volume 12, page 100. Ganun ba, di atong panahonang ang simbahan. May ilang kinsa ang mga irihis. Pero ang musilot sa kamatayon dili ang simbahan kundili ang gobyerno sibil mo igsoon. Mao na ang the truth about the Inquisition. Nga ginawat nga kuhan sa mga Santo Papa ang kamatayon sa mga iris
mao kanay pagpakita nga sakto ang Papa, all embracing nga mga sayop sa mga hari nga iya usab mga anak. Kay ang Katoliko mao man motong iya sang giangkon aron pagpahibalo nga ang Santo Papa dili magpakaron ingnon kun dunay mga kasaypanan abuso sa mga nahimo sa mga inquisitor. Siya usab nanguna o dili na lang manghilabot mao nang pagpailanga ang Santo Papa usa ka taong mapaubsanon. Apan ang tinod nga nagpatay sa erehis mao ang gobyerno sibil. Canon law nagingon forbid the clergy nga pagpaagas to participate in blood sin. Pagpatulo o dugo. The inquisitor weapon forged by the circumstance accused unfortunate necessity called forth by the present violence is no avail against the danger which itself proceed from the prerogative granted by the Almighty God. Katong mga iris, may son, matoy kitawag mga albigensyan o mga catalyst o kitawag o mga Arianism, mga Arians brad, mao ang gobyerno sibil yun, mao ay nagpahantang og silot, may son. Yako lang sa Santo Papa, katong mga iris, uban, nga, na-desisyonan brad, nga, matun ba katong sa Papa, nagpakita siyang taonan o pagkabobsanon, na kanang mga hari, sakop yapon, mga anak yapon sa Diyos, may son. So mo na may son atong tubag. Okay. Ha, klaro na. Tubag na tingali na to. Tubag na hinaot nga ko satisfy ka brad. Ato ang topic ko karon kay aron ma kuha na sa tong mga no. Ang larawan, may tulad sa larawan. Kini larawan brad, grabe kini ka daghan nga mga Katoliko na tong mga igsoon nga na itumpawan sa adto sa lain nga reliyon tungod ining larawan. Labi na kining ingon nga larawan nga gidili. Ang tuning susihon karon kung ngano ang larawan do na ba di ay gidili. Brad Bert, adya sa Biblia Brad Bert, do na ba di ay mga larawan nga gidili sumala diya sa Biblia. Ang tuning susihon karon atong mahibawhan. Okay, daghang kayong salamat igsoon nga Jonathan. Sa Biblia mga igsoon, dunay duha ka klase ang larawan. No? Dini sa Leviticus, Kapitulo 10, Versikulo 10, nagingon din eh, ilhon ninyo ang kalainan sa balaan o dili balaan o ang kalainan sa hugaw o dili hugaw o sa hilo. Nga doon na di ay dili balaan nga gitawag sa Leviticus nga hugaw. Na kung sa maning hugaw nga dili balaan, atong basahon ang ay Ezekiel 36 sir tusling 25 sir ngon din eh kuwan ko kamo limpyong tubig o malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan lakip sa inyong pagka makijus-jus nga ang hugaw di ay nga dili balaan mao dini ang mga jus-jus unya matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 8 versikulo 4 nagingon si San Pablo nga ang mga Diyos-Diyos nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod. Nga sa tong padunay ni mga Diyos-Diyos nga katong dili balaan nga hugaw matod pa ni propeta Ezekiel. No, kinsa maning mga Diyos-Diyos mga igsoon? Nasa Roma kapitulo 11 versikulo 4 nagingon si San Pablo nga si Baal mao ang Diyos-Diyos. Yeah, tumbasaon. Matod pa din eh. Dili itong Diyos nga may Diyos. Sige lang, palagi na siya. Kung sa may gitubag sa Diyos kaniya, may kalainan na kupito ka, limo ka mga tao nga wala magsimba sa mga Diyos-Diyos nga si Baal. Nga doon na niya mga Diyos-Diyos niya nga mao si Baal. Kung kinsa pa man nga mga Diyos-Diyos nga gidili sa Ginoo nga dili ipabuhat. Niya sa unang hari, aon si 33, nagingon din eh, tungod kay gitalitnan ako, kung nagsimbag ang Astaroth, ang Diyos nga babae sa Tagasidon, ang kang Kamos, ang Diyos sa Moab, o kang Milcom, ang Diyos sa mga anak sa Amon. Ganoon na din mga Diyos-Diyos diay, nga sila ni Baal, Astaroth, Kamos, o Simolok,
nga gisimba ingon nga Dios niya sa Isaias, katong basahon ang Isaias 44 versikulo 17 katong basahon. O ang sobra niini mo niyang mga Diyos-Diyos, o muluhod siya niini, o musimba niini, o nagampo siya niini mo ingon, luwas ako kay ikaw may akong Diyos. Nga kinidiyay ang mga Diyos-Diyos niya ay gisimba nga ingon nga Diyos. Unya mo na nga ang mga Diyos-Diyos kaya nagrepresenta naman sa dili Ginoon, gipaguba sa Ginoo ang maong mga Diyos-Diyos na sa unang hari. Unang hari, kapitulo 23, versikulo 13, nga nag-iun din eh, o giguba usab niya ang mga halaran sa kabunturan sa Jerusalem, sa abagatan, sa Bukit sa Olibo. O kini, gipanguluhan kini ni Solomon. Ang larawan nga gipaguba mao ang kang Astaroth, ang Diyos sa Sidon, o ang kang Kamos, ang Diyos sa Moab, o kang Molok, ang Diyos sa Amon. So, gipaguba. Mao na yung gipaguba tungod kay gipaka-Diyos kini ang mga larawan na sa panahon niya to sa ilang kapanahonan. Mao na nga ang mga Diyos-Diyos niya ay nga mao si Astaroth, si Kamos, Molok, o si Baal, gipaguba sa Ginoo kay kana sila gisimba ingon nga Diyos. Okay. So, doon ay mga Diyos-Diyos dahil kaniyanto nga gisimba ingon nga Diyos. Brad Raymond, kini mao ang mga Diyos-Diyos, gidili ba ang pagbuhat ni sa larawan diha sa atong Biblia? Atong Biblia. Palibog ka ba? Okay, mga Ikson, dugang na to nga pagpakisayod sa kamaturan. Ay matutpa ni sa pangutana karon ni Iksoong Noel, doon na ba yung gidili ng mga larawan? So, ato ning taralo, ato ning bansayon karon, mabasa ba yun sa Biblia? Kinsa ning mga gidili ng mga larawan? So, naa sa sulat ni Manalagna Isayas, diya sa Uluhan 46, tudling size, pakibasa ko, Brad Bert, kay medyo murag na yung mikropon yung tingog. Brad Bert na kay Isayas ba, oy? Ito na magkagyukab naman mo. Ano na? 46 size, mga Ikson. Ingon sa nagausik sa Bulawan, gikan sa Puntel, o nagatimbang sa salapi sa timbangan, sila nagasuo sa usa ka magsasalsal sa Bulawan, o siya nagahimo nini nga usa ka Dios. Sila naghapa o sila na nagsimba. So, klaro kay mga Ikson, no? Muna yung mga butang na gidili kay mga sinalsal o Bulawan. So, ito yung ingon di Abraduel? Sinalsal na nagasuluhod o nagasimba. Ilang gila ludhan katong mga sinalsal ng Bulawan nga giila giyod nila as God. Do ang dugang pa na to di Abrad sa Isaias 44:17 atong paminahon Maikson. Nganong ginili? Niini siya magahimo o sa Kadiyos nga mawangiyang linilok na larawan. Siya naghapa sa atubangan nini o magasimba o magapangamuyo nini og magaingon, luwas ako, kay ikaw, mawang ako ang Diyos. Sumuod niya yung mga Ikson, nga nung gidili, unya, di pa lanog sa itong mga Ikson, din yung mga Katoliko, tanawa rin yung mga Katoliko, musimba o mga larawan, mawang niya ni ang gipasabot, kung nga nung gidili sa Ginoo, kay giila nila ingon nga Diyos. Matod pa sa itong dictionary, Brad? Palihog ko, Brad? The Bible. Sa the Boyd Bible Dictionary. Boyd Bible Dictionary. Niya sa pahina 145. Okay. Idol, an object of worship other than God. So, ilan ang giila? Diya sa pagsimba ingon Diyos, God, mga Ikson, kanang ilang mga sinalsal. Kato ilang mga sinalsal. Ba may dugang, Brad? Iya pa, sa lain nga dictionary, Bible dictionary, Persian Gold Publication, naingon din ni Idol, a statue, made and worshipped by people as God. So, di na malalis, mga Ikson. Tinood, klaro, dunay gidili sa atong Ginoo, kining mga butanga, sa panahon sa mga pagano, mga hintil, nga nagtuo, nga sa ilang gikulit matud pa sa Isaias 44:17 nga giila gayod nila nga Dios ang mga sinalsal og kinulit pinagi sa Bulawan. Sama usab katong pagsaka ni Moises sa Sinai,
nga katong usa ka ribulto sa baka, nga muna ilang gituo nga tuan nga mga Diyos-Diyos. So, doon pa may dugang nga na, brad, bayang sa mga gidili. O ang atong Biblia, brad, atong simbahan, ining gihisgutan ninyo nga mga Diyos-Diyos kang Baal o kang uban pang mga Diyos-Diyos, brad, Limuel, naaban ni sa simbahan nato nga Katoliko? Kinigisgutan karon ni Brad Bert nga mga Diyos-Diyos? Langas tarot. Sukan sa akong pagka matunungot, wala mong kadungo. Brad? Nga na sa simbahan wala. Ang si Astaroth, si... Wala kayo, Brad. Oo, wala diya sa atong simbahan, no? Wala kayo, Brad. Oo. Ang atong simbahan, Brad Ibmo, Arimon, nag-diliba sa pagsampit o pagsimba sa mga larawan ingon nga Diyos. Luna ba'y gitudlo niya na sa simbahan kan sa atong panudlo sa simbahan do na ba nga gidili ang pagsimba o pagsampit sa larawan ingon nga Dios. Ang katikisim o well, diri sa atong kwan brad gitawag the Christian's veneration of image is not contrary to the first commandment which prescribed idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype. And whoever venerates an image venerates the persons portrayed in it. Sa to pa, ang kanang larawan, gilarawanan na sa to sa mga Katoliko brad, gilarawanan na sa matuod na tag-iya sa larawan. Matod pa, honor paid to sacred image is a respectful veneration, not adoration due to God alone. Wala ta nagsimba nga ingon nga Diyos. Sa ato pa, ang naa sa Biblia, wala matudlo diha sa simbahan nato nga wala. Nagsimba, ingon nga Diyos, o nagsangpit sila sa Isaiah 44:17, nagsangpit, ingon nga Diyos, o nagsangpit sila, luwasa ako, larawan, kay ikaw akong Diyos. Wala kayo magtudlo niya itong simbahan. Gani ba, duga man, no? Religious worship is not directed to image. Oh, images. Directed sa image. And themselves considered a mere things. But under their distinctive aspect as image, leading us on to God. Incarnate, the movement toward the image does not terminate in it as image, but tends toward that whose image it is. Oh. Every year, we sing to God. Nga naglarawan ni sila sa mga butang na tinuod. Kining sa mga atong sa Katoliko nga makita diya. Nga doon na diya ay gidili nga larawan, katong mga larawan nga giila nga Diyos, Diyos. O gisimba ingon nga Diyos, Diyos nga ang atong simbahan nagdili kayo diya ni anak sumala sa imong gibasa, brad, no? Karon brad, kaya doon na may gidili nga larawan. Kunya kita Katoliko, doon na may gipabuhat. Doon na ba diya ipabuhat, brad, Sir Wayne, nga mga larawan nga gitugot sa Diyos diya sa Biblia? Okay, dagang salamat atong maestro sa atong lingsunan. Ang gisgutan sa atong mga kauban din hi, kaganina, mahitungod sa larawan nga ginadili. Kung maong ginadili, sumala sa Exodus Kapitulo 20, Versikulo 4 pa ingon sa 5, nga ginaugin na ingon na ayaw pagbuhat o pagpulit o larawan sa mga Diyos-Diyos o ilang ipanghinanlan kung kinsa ang mga larawan sa Diyos-Diyos nga gipadili nga ipabuhat sa Ginoo. O matod pa, naaban na simbahan Katoliko? Wala. Apan, ang maong kasuguan, dunay nagtangag nga pangutana. Tangag, ha? Ang pangutana, ang sugo sa Ginoo sumala sa Exodus Kapitulo 20, Versikulo 4 pa ingon sa 5. Absoluto ba ang pagdili o pagbuhat o larawan? Kaya kung muingon tang absoluto, kanang larawan ni Rizal diha, karon na plaza o asang mga plaza na may mga larawan diha, ato ng pambukon. Kaya absoluto man. Kung absoluto man galing ang kasuguan sa Ginoo nga dili magbaton o larawan, kanang mga naong sa mga naskwarta, ato lang kang irison. Kaya absoluto man. Doon naman tayo mga ID, mga government ID o sa school ID. Pag-irison ta ng mga larawan, kaya absoluto man. Apan, kung ang maong kasuguan, absoluto, no exemption, without exemption, unang nilapas niya na maigsoon ang Ginoo mismo. Atong Ginoo. Kay sa Kapitulo 20, naingon sa iyo pagbuhat o larawan, pag-abot sa Kapitulo 25, sa Exodus, Versikulo 18, paingon sa 20, kung sa'y giingon sa Ginoo,
sa Exodus 25. Kapitulo 25. Ato yung mabasa, oh, Brad. 25. Karong nga. Karong yun nga mabasa, Brad. Mabasa, Brad. Mabasa. Sige, Brad. Sige, Brad. Kapitulo. Biblia itong gamiton. Kaya basi kami yun sila nga. Kapitulo ba? Versikulo na lang. Versikulo. 18. Basa ba tayo? Basa ba tayo? Basa ba tayo? 18. Happy viewing, Dalit. Amen. Og magduha ka og duruha ka. Mga kerubin nga nga bulawan. Sa buhat, sa buhat nga sinalsal. Pagkabuhaton mo kini diha sa duruha ka tumoy. Sa halaran sa pag pagpasikuli. 19. Ang magbuhat o magbuhat ka o usa ka kerubin sa usa ka tumoy o usa ka kerubin sa lain nga tumoy. Sa nayon, nayon man eh. Sa nayon gayod sa halaran sa pagpasikuli. Gamay man. Magabuhat ka o makerubin sa duruha katumoy na hindi. 20. O ang mga kerubin, mga buklat sa ilang mga pako sa ibabaw na pagkabaton, mga tabon sa halaran sa pagsikuli uban sa ilang mga pako, ang ilang mga naong mga tubang sa usa, sa usag-usa, mga tanaw sa halaran sa pagpasikuli ang mga naong sa mga kerubin. Kadayon? Kadayon. Kadong sa 22. Kung ibutang mo ang halaran sa pasikuli, sa ibabaw sa arka, o sa sulod sa arka, ikabutang mo ang pagmatuod na ibahat, igahatag ko kanimo. O dito ako makitagbo kanimo. O ako makitsulti kanimo. Gikan sa ibabaw sa halaran sa pagsipuli gikan sa duruha ka kerubin na anaa sa ibabaw sa arka sa pagka pagpamatuod mahat mahatungod sa tanang na okay sa tanang butang akong ikahatag kanimo na mao ang di basta kay mao basta kay kay itugot na kulot kulit nga kerubin. Kini ako tinaw ba ni? Tinaw na. Nga sa ato pa mga igsoon, sa ako nang gingon ganina, kung absoluto ang sugo sa Ginoo nga dili magbaton og larawan, dinhi sa kapitulo 25 versikulo 18 pa sa 22, ang Ginoo unang nilapas ulahi ra ang simbahan Katoliko. Nganuman, nagsugo siya pagbuhat og larawan. Timan na ang konteks sa iyang sugo sa pirmero nga ayaw magbaton, ayaw pagbuhat, ayaw pagkulit og larawan sa bisan unsa. Apan dinhi nagsugo siya nga buti pa sabot aduna dai larawan nga gitugot ug adunay larawan nga gidili ug ang larawan nga gitugot sumala sa iya ang ingon man gud na Brad Sherwin. Oh, inood man nanay gitugot pero inyo man gisimba. O ana man mo na ilang pagunta na nga nay baba di kasulte nay mata di kakita nay dunggan di kadungog inyo man giludan ug inyong gisimba. Oh, wala, tubag, wala may wala yung doktrina sa simbahan ngay pasimba ang mga larawan tingali katong namalhin protestante kaniya to nagsimba sila sala to nila kay ang simbahan klaro kayo kanina sa gibasa nimo sa atong libro sa Catechism of Catholic Church nga ang mga images ra not worship as God. Klaro kayo ang giingon sa simbahan busa wala may magsimba. Doon na lang may pagtahod sa larawan tungod kayo na sa gilarawanan na tinuod na santo. Doon na ba yung mabasa po nga ang mga larawan po respectful venerations basa sa Biblia nga nagluhod at tubangan sa ato na. Okay. Doon ay daghan. Doon ay daghan nga. Muna itong ipaklaro ko ng iksoon ang pagluhod na to sa larawan soon. Dilikot pasabot. Oo. Wala na nagpasabot na diila na to na sila Diyos. Diyos. Gani, kung nasayop ta sa pagluhod at ubangan sa larawan, unang nasayop si Haring Solomon. Sumala ka na atong mabasa
dinhe sa Daniel. Dili sa Daniel. Si Haring Solomon. Solomon. Oh, si Haring Solomon. Nabukodonosor ito. Miluhot siya atubangan sa darawan. Sumala sa unong hari, kapitulo 8, bersikulo 54. Unong hari. Kapitulo 8, bersikulo 54. Ay, nagluhod siya sa iyang balay, abrihan niya ang bintana nga nagatubang dito sa Jerusalem. Buti pa sabot kay ang Jerusalem tuaman nito ang simbahan. Ang ginoo dinhi sa kapitulo 10, sa bersikulo 10, sa kapitulo 6 ningon diri nga nagluhod si propeta Daniel, makatulo siya magampo sulod sa iyang balay, sumala sa iyang nabatasan. Tungod kay naa man siya sa iyang balay, iya lang giabrihan ang bintana nga nagatubang sa Jerusalem. Kay tuwa siya sa Jerusalem, nagpasabot, sumala sa iyang nabatasan, magluhod siya atubangan sa larawan. Nga kung kita nakalapas og nakasala og nag-isip nga Dios, pagluhod na to atubangan sa larawan, mismo si propeta Daniel, nakasala sab siya, bisan si Haring Solomon, nakasala og nilapas sab siya sa kasukuan sa Ginoo. Okay. Muna ito. Okay. Brian. Tungod kay, iya magod sa mga larawan sa kirubin, mga kaigsoonan, sumala sa 2 Samuel 6 versikulo 2 diha sa larawan sa mga anghel nga gibutang dito sa templo og sa David misindog og miuban sa tibuok katawhan nga dito kaniya sukad sa Baal og sa Huda aron pagpadala gikan dito sa arka sa Dios nga gitawag sa ngalan Nabisan sa ngalan ni Jehova sa mga panun nga nagalingkod ibabaw sa mga kirubin. Nga ang Dios naa nagaingkod ibabaw sa larawan sa mga kirubin busa sa pagsimba nila, naagin sila magaatubang dito sa larawan. Kaysa Exodo 25, yung sa adto ko makigtagbo kanimo, 22-23. Nausaon man pagigtagbo nga dito mas mga larawan, kay di ay ang atong Dios dito mag-ingkod ibabaw sa larawan sa mga kirubin. So kung ano may larawan to, ang Dios dito. Wala magpasabot nga ang larawan, Dios. Wala na nagpasabot nga, nagluhod. Ya, nabay mo ba sa Brad? Ya, sa Biblia, nga kining sa Katoliko, nga ang usa ka templo, doon ay larawan. Doon na. Okay. Doon na, Brad, mabasa na to, nga ang templo, doon ay larawan. Sumala sa 2 Koronikas, Kapitulo 3, versikulo 3, Kama City, Kama Jis. Nasa Living Bible, Brad, palihog ba sa hap? Oh. Sa labit? Living Bible. 2 Koronikas. 3, Kama City, Kama Jis. Okay, Maigson. Gipasabot ni nga, doon na di ay, yun di ay mga ribulto or ralaw, larawan. Ngaibutang sa templo. Ha? Ya, sa Living Bible, Maigson, chapter 3, verse 3 to 7. Okay, kama, 7. The foundation was a 90 feet long and 30 feet wide. Gusto, asa di kayo na ito? 30 feet long, unya 30 feet wide. Ang kalapad ba na rire kay may mga sa engineering? Permitters na siya. Covered force ran along the entire 30-foot width of the house with the inner walls and ceiling overlaid with pure gold. Hindi ng pure gold nga. Pure gold building. The roof was 180 feet high. Seven. All the walls, beams, doors, and trees hold throughout the temple were pleated with gold with angels engraved on the wall. So, noay na yung mga larawan sa engraved sa anghel. Ano ba ang anghel, Brad? Dapat na yung mga naong? Naa sa naong. Sumala sa Unong Hari, Kapitulo 6, versikulo 20, kama 30.
nga ang mga kirubin adunay naong. Naong. Oh, ato yung basahon, brad. Ano may basa kay? Ita, unong hari. Uksa. Oh. Iksikil, do? Iksikil, 40. Size, versikulo 20, kama 30, minus 30. O giyang gibutang ang mga kirubin sa sulod sa balay. O ang pako sa kirubin gipanagbuklad. Mao nga ang pako sa usa, nagdapat sa usa, sa bumbong. O ang pako sa laing kirubin, nagdapat sa pikas na bumbong. O ang ilang mga pako, nagdapat sa usa, o usa, diha sa kinatilod ang sa balay. O iyang gihalupan ang kirubin sa bulawan. O iyang gipanglilukan ang tanang bumbong sa balay. Nagkulit sa mga kinulit nga dagway sa mga kirubin. Nga sa balay sa templo sa Dios, dunay mga kinulit nga dagway sa kirubin. Busa ang kirubin dunay dagway. Ay, sa tawad sa tabrad. Ay, sa tawad sa tabrad. Kung ang gini, stalwart. Roland Parks. Stalwart. Roland Parks kang Pastor Rusby Bayutas. Sir, Sermon Riz. Kami ang sa... Melvin Dagundon. Melvin Dagundon. Among mga silingan diyan. Ay, atong uyuan, Brad. Nagtana from Kamigin, Masuli. Milton Tagutungan. Okay. Okay. Padayon sa amin, sa among kalihukan, isip, mapay pagsugod na muna ning live na mo nga gi tubutan o gindusa. So, doon ang pangutan na, Brad, no? Kana bang kirubin, usa ba na kanghil? Usa siya kanghil, Brad. Oh. Iyan sa Biblia sa saksi ni Huba, ang bagong kalibutang hubad sa iyaha din hing kini ang katungdanan sang isa ka bayaw usa ka diksyonaryo sa Biblia nga ilahang gibutang din sa ilahang New World Translation. Naingon din kirubin, anghel nga may taas nga ranggo. Nga ang kirubin day usa ka anghel nga taas og ranggo, og gibasa na nimo ganina nagiingrib ang mikulit dagway sa angels, no? Ba kaning kirubin nagpasabot sa anghel nga taas og ranggo. Tingali general, tingali na siya. Sumala sa libro sa Biblia nga iya sa mga saksi ni Jehova. Ya, sa bagong tugon, Brad. Matud pa nga atong Ginoo Kristo kumusulod sa templo o simbahan, magampo siya nga magluhod. No. Ya, kung nagampo siya nga magluhod, namay mga kanimo sa kawan dito. Namay mga larawan. Diyos, tingali ito siya. Na, kung mauna, nasayop ang atong Ginoo Kristo. So, dili maigsoon. Muna, mong gitaro karon sa doktrina simbahan, na doon ay mga kinulit, kaniyad itong panahon, si ito, Brad, si Baal, si Baal, si Molok, si Molok, si Astaroth, si Astaroth, nga gidili. Nga mo ito'y gidili sa atong Ginoo, nga giila nila nga ingon gyud nga Diyos. Nga wala sa simbahan Katoliko. Nga wala sa simbahan Katoliko. Unya, kining among pag-atubang sa larawan, wala nagpasabot na nag-ila tanila nga Diyos. Wala na gila nga Diyos. Unya, naanay mabasa sa Biblia nga gibasa ganina. Oh. Bisan gani ang pag-atubang sa katong sa panahon ni David. Oh. O kang Solomon, o sa daang tugon, na bato ang giatubang. Kaya nagtuo sila nga nade ang Diyos sama sa gingon ni Brad. Oh. Si Josue o si Moises, pag ipabuhat o kirubin nga may dagway sa naong sa tao, kay Nadia ang Ginoo. So, muna may chot. Ay, Petson, kung ang atong pag-ampo nga nagluhot ta atubangan sa larawan, una ata sa atubangan sa larawan, kung giisip nato nga Dios, inigampo unta nato, minun ta nga amahan namo ni pilit kadias dingding. Lagi. Apa na atong pag-ampo ning unta? Amahan namo naka sa lagi. Lamok ta ning unta amahan namo ni pilit kadias sa bumbong. Busa dili nang larawan moy among giludhan ingon nga Dios kay hibalome mga Katoliko na hibalo ta nga atong Dios tuwa sa langit. Ya, atong paisulti yun ito naglagitid ng dilaap ng dugan na eh. Brad Bird. Saan eh, kamaigson, usaka convert. Okay. Siya. Kamay ko, Brad. Nakikita ko nga ito ba nga, ang ilang sige pag dusok ba nga, nagtahod taanan ni Mama Mary Panalitan, na Diyos-Diyos. So sila ang nagtuo na Diyos-Diyos, dili kita. Oo. Oh. Ato siya, pangman sa Brad, kay naglagitib na eh. Mm. Ay, so, maraming salamat. Tira. Kay Sunan, no? Pastor, Pastor. Mm. Ang atong pagsimba, tubangan sa larawan. Okay. Dili, kaya ang larawan may itong simba, ingon nga Diyos. Usga. Mm. Tingog. Sa Hebruano 9, versikulo 5, sa ibabaw sa sudanan dito ang mahimayaong mga binuhat. Kung sa maling mga mahimayaong mga binuhat, ang mga kirubin,
nga nagkahulugan sa presensya sa Dios. O gipandong ang ilang mga pako sa mga binuhat nga dapat din ato pasayloa ang mga sala. Nga sa ato pa ang presensya day sa Dios na di ay nagpahiluna sa ibabaw sa mga kirubin. Hinumduman na to nga ang kirubin sumala pa sa dos kurnikas dres jes ang kirubin nga gikulit giputos sa bulawan o sa metal. Nga sa ato pa ang kirubin diha larawan gina siya. Ngunya gingon San Pablo nga ang kirubin nga nasa ibabaw sa sudlanan na ang presensya sa Dios. Nga sa ato pre pagsimba ni nato atubangan sa mga santos na ang presensya sa Dios. Ngunya na bagyo. Nga sa Salmo 99:1-5 nagingon dire hari ang Ginoo nangurog ang mga tao. Naglingkod siya sa iyang trono o gisapwang sa mga kirubin. Nga sa ato pa ang kirubin niya larawan mo na kaya gikon mo na kanang ang gihimo na metal o gihulupag bulawan sumalapas sa dos kronikas res jes nga ang kirubin larawan gina siya nga gingon din eh naglingkod ang Ginoo sa iyang trono o gisapwang sa mga kirubin. Ngunya 5 dahil ang Ginoo nga atong Diyos simbah siya sa iyang sa tubangan sa iyang trono nga asa siya naglingkod sa ibabaw sa kirubin kay balaan siya nga ang pagsimba ni nato atubangan sa mga larawan dili ang larawan may atong isimba ingon nga Diyos kundili ang Diyos nga naglingkod diya sa iyang trono nga gisapwang sa mga santos kay ngano sa Juan 4:24 ang Diyos Espiritu ang nagsimba sa Espiritu nagasimba diya sa kamatuhuran nga klaro, tataw kayo nga ang pagsimba ni sa Katoliko at tubangan sa mga santos, dili ang santos ngay atong gisimba ingon nga Diyos. Kaya naman na sa Isaias 44:17, nga kung simbahon nimo sa ingon nga Diyos, ay litikon ka sa Ginoo. Litikon ka sa Ginoo. Kaya kahit kagulong, anong simbahon man mo ingon nga Diyos na ang mga Diyos-Diyos nagrepresentar sa dili tinood, sumala pa sa pahayag San Pablo sa unang Korinto 8:4, nga gipahibaluton ni sa San Pablo nga kana mga Diyos-Diyos na sila nga imo nang simbahon ingon nga Diyos why pagtulon-an sa simbahan na naa na sa CCC nga matod pa ni Father Abi ang basahon na to ang bahayag ni Father Abi matod pa ni Father Abi din eh oh. Ingon siya ibasa niya sa CCC ang mga banal nga mga larawan sa ating Panginoong Hesus gaya ng mga santo ninyo ay hindi sinasamba kundi bagos pinarangalan nga sa ito pagitahod na ito ang honor. Mga santos o honor o veneration o reverence. Yeah. Okay. Muna nga. Happy viewing, Kuya Jubert. Bagapuro. Sir, okay. Sir Kuya. Sir, may kailig at least sa iyong pamilya. Diha kang nila istalwar. Congrats sa Julito. Ano eh, Reswina Julito. God bless sa iyong pamilya. Brad! Kung sa may tabo sa mga... Oh, sorry. Oh, happy viewing po ni Kwan. Kanini Arnold Ramuso sa Uami City. May gabi ka. Sweet din gita rin. May gabi. Okay, Brad. Marayong tanong. Brad, kining nasgutan mo na po kagipang buhat ng kirubin. Huwag ang kirubin nagsapuang dahil sa Diyos mo nang ang Diyos to asya dito. Oh. Niya napag yung dibutang diha sa templo sa Diyos. Doon na ba nila ko ay? Doon ay dagway galing natong kirubin. Kung sa may dagway sa kirubin, napay mabasa na itong Biblia kung sa dagway sa kirubin. Nay, mabasa na ito, Brad. Nasa Ezekiel 41:17. Mabrad, kini akong mga kaoban mo, Ikson. Nabay dagway. Doon na ba'y, matod pa sa itong Ikson, Brad Noel, doon na ba'y dagway ang mga kirubin nga gipabuhat nga makita dito nga din ang presensya na ang gatungtong. Klaro kay Maigsono, na din sa Ezekiel 41. Sino ba? Okay. 17. Ang bumbong sulod sa templo, gikan sa salog. Angkot sa ibabaw, sa pultahan. Gikulitan o mga larawan. So, itong Ingrid Brad, no? Gikulitan mga larawan. O sa mga palmira, o sa mga kirubin. Ang hulagway sa palmira, o sa mga kirubin. Nag-ulhos-ulhos. Ulhos-ulhos. Kami-kambiyos. Sunod-sunod. Bailo-bailo. Matag kirubin, may duwa ka naong. Ano siya may naong?
ang naong ni Dini mo. Ari mo naman. Oh. Mga naong, may naong sa tao nga nakatubang sa Palmira o sa Kilid o sa naong sa Leon. Namagay ni Leon? Oh. Oh. Nga nakatubang kinis Palmira sa lain Kilid, gikulit kini sa tibok palibot sa templo. Ah, palibot sa templo, brad. Nay, naong. Sa tao. Nay, naong nigawas diha sa dagway sa kirubin. Kung anghel. Naong sa tao, sa kung anghel. Oh, anghel kung kirubin. Kini bang mga anghel, brad? Mga santos, bali sila, brad? Kala? Kining bird? Mga santos, bali mga anghel? Mga santos ba? Kumpasahon. Saan ang Biblia, brad? Sa Santiago. Latina. Latina, Bulgata. Bulgata. San Lucas. San Lucas. 9:26. Kay ang maulaw kanako og sa akong mga pulong ni siya ikaulaw gayod sa anak sa tao diha sa iyang pag-anhi nilibutan sa mga nilibutan sa kaambong himaya sa amahan og sa mga santos nga anak aso og sa mga santos nga mga anghel. Filipos. Satu brad imo brad. Oi sing kono si brad imo brad. Tingog satu. Filipos. Res. Sing kayo ba? Filipos. Gumay ra ko brad. Ara ipiso 35. Dayon sa namo ni mong Biblia mong eksoron kay nagkagidlay kay naman ni tao. Ipiso 35 ni ato. Ako basahon brad. Okay. Kaniadto wala kini ibutyag. Ngadto sa mga tao apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles o mga propeta mayo tagbalaan santos ngadto sa iyang mga santos na apostoles o propeta niya pagyud brad sa Latina Vulgata raro gyud nga word santos Limuel sa Ephesians 3:5 Ephesians 3:5 Latina Vulgata. Nga sa uban mga kaliwatan, wala mainilhan. Mainilhin. Sa mga anak sa tao, ingon sa gipadayag na karon, lanha sa iyang santos, nga mga apostoles, o mga manalagna diha sa Espiritu. Nga ang mga apostolis, brad, o mga propeta, sila ay mga santos. Oh. Ngano man ang mga apostolis, mga santos, tungod kay si Kristo, santos. Juan 17:19 aron masanto sab sila sa kamatuoran atong yung basahon sa kaigsoonan mo tong gi-memorize niya tungod nila gisantos ko ang akong kaugalingon amahan sila usab gisantos diha sa kamatuoran nga ang mga apostoles dai na santos tungod kay si Kristo mismo sa hinom niya yang kaugalingon nga santos kun natingala ko brad kay ang atong mga igsoon no dinis pangilabot buklin pud silang santos nga buhi pa Ningon ra ba diha brad nga samtang buhi pa ka ipakabaka kun mo Ginoo kuwa kay sala kana nga kanong oh, masantos ka nga pagdeklara sa santos do na may mga milagro nga pagahimoon diha o na kining kadayon ta brad sa atong pagkabildo
nga si Jesus Santos. Okay. Kini bang Santos nga si Ginoong Jesucristo gibuhatan ba og larawan? Okay. Manay kuha nila nga gani buhati ang si Jesus og larawan. Tuwa brad sa Living Bible brad, andi ang Biblia nimo brad? No. Living Bible. Si Kristo mga kaigsoonan gibuhatan og larawan sa dihang namatay na siya. Galacia. Oh, diha mga kaigsoonan sa Galacia. Galacia kapitulo 3 bersikulo 1. O polis Galacian, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you, who you used to see the meaning of Jesus Christ death as clearly as though I had with a placard before you with a pictures on Christ dying on the cross. So, kanang, nga si Kristo, ibuhatan o larawan. Si Kristo, larawan o picture mo ba? Maura. Kaya ang Tagalog sa larawan, larawan nga po. Larawan kupas. Dugang na kuha na, Brano. Na may ilang pangutahan na nga. Lige, ibuhatan ninyo. Giunsama ninyo pag siguro nga mao ginang dagwise, Ginoo. So atong tubag na, diyan na sa Exodus, duha gyud lang dalbada. Exodus 35 versikulo 31. Ningon ang ningon dia, giatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang, sa buhat sa pagpanindot, sa paghimo og mga manindot nga mga plano og paghimo ni ginamit blawan, plata o bronze, sa paghimo og malas, sa pagkulit sa kahoy o sa tanang matang sa buhat sa pagpanindot. So, itagaan di ay kaalam ang tao sa so, unsa pagbuhat. So, muna nga, mingon sila nga, nakita ba ginin yung Ginoo? So, doon na may itawag na ito o kaalam, wisdom na gihatag sa usa ka tao nga magkukulit. Nga magkukulit. So, muna ang mga igsoon nga dili man na ito matawag brad nga perfecto gina nga Paraguay. Oo, dili na ito. Ang ato lang nga siguro nga ang larawan doon na siya ay gilarawanan. O katong atong gilarawanan, mo'y atong gihatagan o dako kayong pagrespeto, isip sumusunod ni Kristo, kasi Kristo mismo na yun, nga ako, gihimo ang akong kaugalingon nga santos, aron sila mahimong mga santos. O si Kristo, sabon ko gibuhatan o larawan, nga usa ka santos, busa ang sumusunod ni Kristo, nagpakamatay ni Kristo, nga nahimong santos, buhatan sa adob. Larawan. Yung ano itong way larawan, Gol? Baton pa sa itong Catechism of Catholic Church, brad, tingin yun dia, nga, signs of human world in human life, signs and symbols occupy an important place. As a being at once body and spirit, man expresses and perceives spiritual realities through physical sign and symbol. As a social being, man needs sign and symbol to communicate others. So muna ang amo usab nga purpose nga diin doon na tayo pagalambigit sa atong mga santos nga dili ingon pagampo nga ingon nga Dios tungod kay it is a prototype or portrayed in it the real image o kinsa ning mga imahe nga naa diha nga naglarawan sa matuod nga mga santos. Ay shout out tanawa kuno diha atong mga tiksunan atong Brad Jiwan man eh kinsa ning pagpahibalo sa kamaturan. Sige na. Sige na. Ato dili nang amigo. Okay, balayon ta do Bert. Kirugang Brad Bert. Si Brad Jimel. Sige, sige pa. Kali na. Atong dungagan kung kinsa bagit ang gisugo si Ginoo sa pagbuhat sa larawan. Niya man sa Exodo 35, versikulo 35, niya paingon din sa 36:1. Nagingon din niya, gihatagan siya sa katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa pagkulit, sa pagdidibuho, paghahabol, sa lino, pinong lino, sa asol, sa dagtong pula, pulag nilana o uban pang mga panapton, magahimo ang tanan sa pagbuhat sa kabati, sa batid nga mudibuho. Kinsa maning tawhana ang isuko, si Bisalel o si Oliab ang tanang batid ng mga tao nga gihatagan sa Ginoo abilidad ug kaalam sa paghimo sa tanan nga gikinahanglan aron paghimo sa balaang tulda kun simbahan sa Ginoo kinahanglan nga maghimo nining tanan sumala sa sugo sa Ginoo ay dili lang diay kay Katoliko ra ang gisugo
Ang tanan di ay. Wala. Sa may nituman doon ang brad nga sugo. Kunay pangutana kung kinsay nagkatuman. Ang tanan. Tanan man gisugo. Oh, ang tanan mo'y magbuhat ni ini sumala sa sugo sa Ginoo. So kay naman di gipabuhat, nga gipabuhat sa Ginoo nga mga larawan nga mga balaan. Yeah. Ang Katoliko mo'y nakatuman. Ah, di na lang tabukod sa kinsay makatuman. Lagi. Mo lang ginakuan na nga tumunay ko. Kasi so, ipindahan. Brad, na ipungutan na daw, Brad. Unsay may tabo sa mga tao nga naguba sa mga balaan nga nada sa templo. Okay. Salmo. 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 Sumala sa Salmo. Salmo. Nada sa Salmo. Tungkol sa Salmo. Salmo. Salmo 74 versikulo 5 paingon sa Lubi. Nani yun? Sama sila sa mga mamutol ug kahoy sa ilang pagpangguba pinaagi sa wasay ug ilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipamanamastamasan nila ang inyong ang imong pinoy-anan og giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanimo sa hingpit ug gisunog nila ang tanang tigumanan sa katawhan sa Dios. Sa tanang dapit sa nasod, nangahanaw ang tanan nimong balaang, namong balaang simbolo. Wala na'y propita, o wala'y usa kanila nga nasayod kung hangtod ganusa kinimulungtad. Nga nangahanaw ang balaang simbolo. Ang mga kaaway din na sa Ginoo ang namuhak sa mga larawan. Nga mga simbolo no? Lamang. Nga namang mga kaaway na sila sa Ginoo. Ni Abrat sa kini ang Biblia nga Kristohanong kining bikiki. Kini ang Biblia sa Kristohanong katilingban, no? Kinsa man ning mga tawhana ang mga kaaway sa Ginoo? Direklamo dai, brad. Oh. Niya ang namuak sa mga larawan, sa mga santos. Pinadayag 20 versikulo 7 paingon sa 9. Kinsa ni sila, Brad Raymond? Palihog kong basa. Asa nga? Verse? City paingon sa Noibis, pinanayag 20. Sa katapusan ining 1,000 katuig si Satanas buhian. Buhian. Dayon iyang limbungan ang kanasuran sa 4 kasuok sa kalibutan. Nga mao ang Gog ug Magog. Magog. Iya silang tigumon alang sa gubat. Gubat na yung gubat, Brad. Pagkadako nga kasundaluhan. Daghan kayong sundalo. Ingon sila kadagan sa balas sa baybayon. Pagkabaga ba diay? Gisulong ilang tibok kalibutan o ginibutan ang kampo sa mga santos. Ay, moday na sila ang kaaway sa Ginoo. Ang nakikaaway sa mga santos o namuhak sa larawan sa mga santos. Kauban eh. Kauban eh. Satan. Ingon sa pinadayag. Dili kita yung nagsulti mga isoon. Sumala sa pinadayag ng Iksuon ng Protestante, pasensya kayo, apan, igo rami gabasa. No, among giingon ganina, kung di mo gusto masakitan, ayaw, Brad, tanaw. Si Satanas buyan, Brad. Kung gusto mo nga makakatol, si Satanas buyan. Kaaway sa mga santos. No? Kaaway sa mga santos. Iyang tigumon. Unya, tigumon ang kwan, Brad, ang mga monumento sa tao sa Dios nga mga balaan, wa manigipag-uba. No? Oh, oh. Ato ning basahon ang Rosary 23. Nga si Husias, yes. Oh, giguba niya ang mga Diyos-Diyos. Kinsa man eh, si Astaroth, ang Diyos sa Sidon, o kang Moab, ang Diyos sa, kung kang Kamos, ang Diyos sa Moab, o kang Molok, o sa Diyos sa Amon. Ipag-uba niya, iyang giguba ka na. Pero sa 17, nag-ingon siya, unya mingon siya, kung saan ka na ang monumento na nasunahan, iingnan siya sa mga tao sa siyudad. Lunganan ka na sa pupita sa Diyos nga nagsakuna, hindi mong gibuhat ka ron. O siya siya silingon, ayaw kinigilabte o ayaw itakalot isang gani ang mga bukong. Musa ang katawan sa siyudad, wa nila hilabte ang lunganan sa tao sa Diyos. Kinsa maning tao sa Diyos, pupita. O sumalang pa sa episo, Chris, versikulo 5, ang mga propita o ang mga apostoles santos. Ipaguba ba si Gino? Wala. Busa na nasa Salmo, kasi tintay 4 nga kaman niyo, bigi pa sa itong isoon ganina, nga ang naguba sa mga santos, katong mga didibuho, ipagkulit,
kaaway ka na sa Diyos. O, oh, na na to. Pasalamat ang nag-donate nining atong tabulin. Si Katis Work. Si, no, salamat kayo. 99 sa inyo diha si na pamilya ang Diyos magabalos si niya na inyong gibuhat niya mga pagtabang sa kalihukan sa atong simbahan. Salamat kayo. O, Ikson, doon ako'y dugang ni Antonio Ingon ni Brad. Bert, ganina, sumala sa iyang gibasa sa Atos Hare, Kapitulo 23, versikulo 18. Ang konteks niya doon, Ikson, mo si Haring Usyas. Si Haring Usyas, ipanagna ng daan, sumala sa Unong Hare, Kapitulo 13, versikulo 22, na adunay ipakatao, ipanganak, ug maghari siya sa umaabot nga panahon, ug ang iyang misyon maong pagpangguba ni adtong mga templo nga adunay larawan sa mga Diyos. Diyos, ug naitabo, monang sa Kapitulo 23 sa Dos Hare, versikulo 17-18, naitabo yun, ug ang iyang misyon mo, kitang pagpangguba, ug sa diyang nakita niya ang larawan sa mga propeta. Kung siya ingingon, ayaw ka naghilabte. Atong timanan mga igsoon, ang iyang misyon ang pagpangguba sa mga larawan sa Diyos. Diyos, apan wala niya hilabte ang larawan sa mga propeta, nga mga propeta, mga santos, nga sa ato pa, dili ay supak sa kabugutun sa Ginoo ang pagbaton o larawan kun dili larawan sa Diyos. Diyos, o kini larawan sa mga santos. Amen. Amen. Atong i-distinguish, Brad, nga ang kinds of worship o simbahon dili lang kay due to God alone. Okay. Sa karon ang itawag nila worship na nito, sa atong karon murag benerisyon. Tama na yung mabasa ba nga ang mga santos simbahon? Na? Na sa Salmo 99, 5 mga igsoon sa itawag og Latina Vulgata. Latina Vulgata. Bisaya, ningon rin mga igsoon, diha kang Jacob, itubo'y ninyo ang Ginoong Diyos nato. Og simba ang tubanan sa iyang matiil kay santos gayon. O, naari ay mabasa. Simba kay santos gayon. Well, it doesn't mean nga, sa atong kuan gayon, sa kanang atong mga santos, kung larawan, it is called hyperdulia or dulia, respect, veneration, dili worship due to God alone. O, sa lang gani kapag respetar o reverence, pagtahod nga sila mga santos kay sinugo sa Ginoo nga nahimong santos. O gani, Iksoon, sa atong pag-ampo na atong i-address dito sa mga santos, wala man ta niingon nga kanang sila mismo ang santos mo'y mutabang na to. Ang atong pag-ampo, muingon raman ta nga san, kinsa man nga mga santos, San Isidro, i-ampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. Nagpatabang ta nila pag-ampo. Wala ta nag-ingon nga sila mismo maoy mubuhat yun sa atong gipangayo. Kay sila ang angayan nga sa Diyos. Amen. Amen. Dugang mga igsoon, nga dili to siya simba. Lagi. Nasa Acts 7 at Acts chapter 7 verse 33. The Lord said to him, si Moises ni. Moises. Katong sunburst, isa ka sa sinay mo ni. Oh, okay. Remove the sandals from your feet. Dili rimon. For the place where you are standing is the holy ground and worthy of veneration. Veneration. Ano yung matawag na itong word? Gani, brad. Veneration. Pero may akong silingan nito, veneration man to, dito tumao. So, may katoliko version. Nabot yung katoliko ba lang? Protestant Bible na siya. Protestant Bible? Amplified Bible. O, nama lagi. Dungan pa, kaugang panianan, no? Si Kristo, katong larawan ba nga wala hilhanga Dios Dios. Girespito ni Kristo. Niya sa Matthew 22, versikulo 19. Okay. Paingon sa 21, niya siya, pakita ako kwarta. Nga ibuhis o ilang ginala kaniya ang kwarta nga usa ka denaryo o si Jesus mingon kanila kang kinsa man ini nga dagway o kining nahisulat sila mituba nga nagingon kang Cesar o siya mingon nan bayarin ninyo si Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar o ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios nga ang kwarta diay natong panahon aduna nay larawan. Apa nakita ni Kristo nga dunay larawan, wa gyud sa yupo kay nagbuhat mo larawan wala. Unsay ingon?
ihatag kan si Sar, ang iyan ni si Sar, oh, ang Diyos, iya sa Diyos, Tutupan, sa nabituhan, pito siya sa larawan, o gilalaan ni si Sar. Nga, mayon man sila, Brad, nga, sa Cebu, ati-atihan, magsayo-sayo, umangpuno. Doon na ba'y babasa sa Biblia, Brad, nga, nagsayo-sayo sa tubangan sa Abka, nga, babasa, balik ka katoliko. Basa nga, nagsayo-sayo, tubangan sa larawan. Kaya kamu mong katoliko. Ano na, Pit Senior. Pit Senior. Nabay babasa niya nga nagsayo-sayo. Katubangan, nagudya ka. Basa ha. Ikaw basa. Onya, asa man yung babasa? Sa 2 Samuel, Kapitulo 6, Versikulo 1, Kama 16. Yeah. Unya, gitigom na usap ni David ang mga pinili niyang mga tao sa Israel. Rain Tamil sila. Sa 2, unya, miadto si David o ang niyang mga tao sa Baali, Baali Huda. Aron, pagkuha dito sa sudlanan sa kasabutan sa Diyos. Nga, ang Ginoo nga labing gamhanan nagalingkod diha sa mga larawan sa kirubin. Na, sayaw. 16. Sa pagsulod na sa sublanan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David, si Mikal, ang anak ni Saul, mitanaw sa bintana o nakita niya si David nga naglukso-lukso o nagsayaw-sayaw at ubangan sa Ginoo. Diha atubangan sa arka sa Ginoo nga dunay larawan sa kirubin. So, nagsulukso na yan. Nagsulukso na yan. Nagsulukso. Dito ito, itong ting-ting-ting. Nasa'y ting-ting-ting. Wala na yan. Wala na yung katoliko nagbot-bot. Nasa sa Biblia. Siguro taga-sundog. Wala na yung may isuro. Basa. Kaya ang taga-sibo mo'y nagbot-bot. Nagsundog. Nagsundog na sa Biblia. Sila o nang nilapa sa Biblia. Nagposisyon sila. 30,000 ka mga tao. Isusundaghan. Unya, diprosisyon nila ang arka sa Ginoo nga naang larawan sa kirubin na kapatong nga nagpahiluna pa gyud ang Ginoo sa ibabaw sa na, kirubin. Na ang Ginoo ay gi ilang diprosisyon nga nagsayaw-sayaw pa gyud. So insakto gay. Nya nga no man brad nga inigsulod ni News Tabernacle de San Satan pare brad. Magtikubo man no. Yeah. Ha? Kinanglan ba gyud nga tahoron ang santuario brad? Yeah. Nabay kaluwasan, Brad. Sumala sa 2 Kronikas, iwasan na nato kanina. 2 Kronikas, Kapitulo 3, Versikulo 3, Kama 7, nga ang mga kirubin, gibutang dito sa altar sa Diyos. No? O ang mga kirubin, sumala sa, gibasa sa ni Brad Bert, o gibasa na ko kanina, sa 2 Samuel 6:2, dito ang Diyos muingkod sa ibabaw sa kirubin, dito sa puwangon siya sa kirubin. Nga sa ato pagkinahanglan mo tikubo gyud ta aron pagtahod nato sa Dios nga naa sa atubangan ug gisapwang sa mga kirubin nga naa sa altar sa Dios. Amen. Napud sa panbad Leviticus 19:30. Ningon diri og tahoran ninyo ang akong dapit nga balaan. Ako mao ang Ginoo. So tahoron gyud ay. Amen. Ya, kini uban di na magtaod, bugal-bugal, wakon ba yun? Diyan pa yun. Ano ba gina yun? Nga pa. Sa unang Samuel, 28, versikulo 14, nangunta na si Saul, unsa may iyang panagway, o ang espiritu miingon, usa siya katigulang lalaki, nga nag-akupo. O si Saul, nakasabot nga kadto mao si Samuel, o mitikubo siya, o miyukbo agig pagtahod. Agig pagtahod. Wala nagi simpa si Daniel, ingon nga, Diyos, kundili, pagtahod. Pagrespeto. Niyan na pa yan. Sa Judit 14, versikulo 7. O sa nahiulian na siya, mihapa siya nga to kang akyur. Sa tiilan ni Judith, nagkapa siya o nagtahod niya. Tahod niya. So, dugang niya na maigson. Nga naman nga tahoron. Si Brad. Tumbada, maghangyo sa kuno siya. Ganun niya isingit. Okay. Pareha sa iyang apelido. Sa panahon ni Moises, Brad. Kamulay bala sumpayan eh. Okay. Na ang simbolo, ang Diyos mismo nagsugo. Katubang gihimo niya itong bitin ba?
Ako sa ni pasahon. Pero dili na imo apelyido, brad, ha? Ah, ako sa pasahon. Ah, pasahon lang, no. Imo mao. Ina lang ang pronunciation. Numeros 21-8-29, brad. Ako pasahon. Og ang katawhan nanuol kang Moises og ngayon, nakasala kami. Kay nagpagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pag-ampo sa Ginoo na iyang wag tangon ang mabitin. Busa, nag-ampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin, saan-sa? Bitin. Bitin nga tumbaga. Agay. O ibutang kini sa tumoy sa usa ka tokon. Kamunan duha, brad. O ang hipakag bitin kung makakita niini dili mamatay. O niya, adunay kaluwasan ni brad. Padayon ba ni? Maluwas. O, sa ito, ang mapakan niya ito. Maluwas. Maluwas. Padayon ako sa may bit. Ang nagbuhat, busa, nagbuhat si Moises o bitin nga tumbaga. O gibutang kini niya sa tumoy sa usag katukon. O kon ang ipaakag bitin, mutanaw sa bitin nga tumbaga. Dili pamatay so naay kaluwasan brad okay sa kaalam naday bitin ba tapos survival naday bitin sa kaalam nga naday bitin nga gipahimo ang Dios kang Moises kay katong dito naglawig sila sa kamingawan gipangmaak ni sila halas daghan na nga matay muto nagampo sila ingon ang Dios nga pagbuhat og bitin nga tumbaga nga ibutang sa tukod sa baston no tukod o padayon kay brad dili ra nga tumbaga ba nga di mamaak o kamera Ana may master bro. Padayon ta sa kaalam brad, sa kaalam di size brad. Oh, bira. Kining maong pag-antos milungtad lamang sa mubo nga panahon. Ingon nga usa ka pasidaan. Unya gihatagan mo sila sa usa ka simbolo nga makaayo ang tumbaga nga bitin. Aron pag pinundom kanila unsa ang gipangayo sa imong balaod kay ang usa ka tawo butan-aw ni atong simbolo maayo siya gikan sa kalala sa pinakan sa bitin dili pinaagi sa ilang nakita kundili pinaagi kanimo ang manluluwas sa tanang katauhan nga dunay gibuhat pabuhat sa Dios nga larawan si Kirubin ug larawan ni atong bitin ni atong baga aron makatabang sa mga taong ipamaak niya itong panahon. At ang tanaw niini, maluwas siya gikan sa kamatayon, gikan sa pagpaak sa bitin. Sa tumbagong tubon, Robert, kining maong bitin nga tumbaga, nga giisa dito sa kamingawan. Sa bag-o na sa panahon ni Kristo, kinsa naman yung maong bitin, nga ingon sa bitin nga giisa. Naasahon so, ni Brad, ang tumbaga, mao si Kristo. Dili si Rebe. Ang tukon mao ang cross. Masahon. 1:14. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang sa tukon ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab sa samang pagi. Nga sa to pa iisa ni si Kristo sa samang pagi sama sa bitin nga tumbaga nga to sa kamingawan nga gibutang sa tumis tukon. Og sumala pa sa Galacia, Galacia 3, versikulo 1, nagingon din nga matod pa din for you used to see the meaning of Jesus Christ did as clearly as true I have waved a placard before you with a picture on it the Christ dying on the cross. Nga sa ato pa niya ay, nga giisa na to si Kristo, dili na pinaagi sa tukon, dili na pinaagi sa tumbaga nga gipabuhat sa Ginoo, kundi dito sa cross ni Kristo. Diya sa cross. Kay, ingon nga giyon, nga giisa ni Moises ang biting tumbaga nga gibutang sa tumi sa tukon, sa samang pagi si Kristo iisa usab. Aron ang musulgaw ni Kristo, may kinabuhi nga dayon, John 3:16. Nga gipadala sa Dios ang niyang bugtong anak aron ang si kinsa nga muto sa anak may kinabuhi nga dayon everlasting life. Okay. Amen. Shout out to mga shout out. What's up da? Hoy, Yasmin.
God bless dia sa pamilya sa na ni Hasmin. O sa tanang nagtanaw, mga Ikson, God bless sa inyong pamilya. Pahibalo sa kamaturan. O. Kaya, taga-Emi o Juan, ini ang pagtugot ninyo nga pagpasalamat sa pintang ano na hindi na mong naghatag na ding mindot na Katis Warp. Katis Warp. Nga naghatag na mo tabang no kay magintahan ba yung buwan eh. Unang nga gitabangan niya ini hindi ang mga Ikson na mo nga Katulik ko, manginawag sa mga nagkatabang sa mga kaninyo, pinagi ninyo among ginagmay nga kahibalo nga among itagbo-tagbo o itampo-tampo o sa kining para sa mga dili Katulik ko, kung nasakit ka mo, mangayo kami o pasaylo, apan adili na mo tuyo yun ang pagpasakit ka ninyo, kung di paghatag o wala may pasakit no? Si Brad, nagpusgot mong tayo kumaturan. So dugang na na mga Ikson, Brad. Dapat tayo mabasa diha nga ngano man gyud nga mga lyupo ta dili ingon nga pag-ampo sa usa ka santos kun dili supplications o pag-ampo nga ningingon nga ako gyud mismo ang nagdala sa imong pampo ngadto sa Ginoo. Wala. Kumala ni tubit. Tubit. Tubit 4 dosi. Dosi yapon. Hmm. Unsa may gingon dinhi? Si tubit sa pag-ampo mo. Sa pag-ampo ni Sarah sa Ginoo, ako mao ang nagdala sa inyong mga pag-ampo ngadto sa may mayaong presensya. So meaning ang usa ka santos, kung masantos sa atong mga pag-ampo, ang mga santos ang ilang intercessory nga kita matabangan pinagi sa paghatod ngadto sa trono si Maya sa Dios sa atong mga pag-ampo. Sa atong mga pag-ampo nasa na sa Inadayag Brand Size BB o sa Binadayag 5-8 na atubangan gid kanunay sa trono sa Dios nagampo ang atong mga santos para sa mga buhi nga susama ka nato. Doon ay gitawag intercessory prayer. Unya nga naman Brad sa kaalam size Jesus naging yun rin Brad kini nga mga balaang butang kung kun inyo kining tagdon sa paging nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. So, kung tagdon na to nga kinsya mga balaan, nga naman, sa Mateo 10:40 na ngayon, ang nagdawat ka ninyo, nagdawat ka na ako. Ang nagdawat sa usa ka pulpita na santos, tungod sa iyang pagkapulpita, nagdawat usap og ganti alang sa mga pulpita. So, doon na kita'y madawat nga mga batay yung tamar, gasa, gift, mga pangalyupo, pag-ampo, intercessory prayer. Gani, sa mga santos, sa unuhari, asa na nga, Barbrad, nga gilabay ang sa kabata dito sa batayang lawas, kung nabuhi, sa unuhari. Unuhari, City 21. At araw na to, last na lang ni, kamuna na isunod. Dili ang bata. Ah, dili ang bata. Kung bata, si Lisio. Oh, si Lisio. Sa dosari, 3C21. Dosari, Tracy. Naglubong sila? Oo. Oh. 21 may iso na, oh. 21, Brad? Oo. Busa, giian, ara. Isa tayo itsa. Busa ka panahon, nga na, samtang naglubong silang tao. Mitungha ang pundok nga nanulong o nakita kini sa mga naglubong. Busa, giisa nila ang minatay nga to sa lubnganan ni Isio o nanagan sila. O sa pagdapat gayod sa iyang lawas sa mga bukog ni Lisio, nabuhi ang minatay kong mitindog. Sayunan ka, patay na si Lisio. Gitsa ang patay. Nabuhi. Nabuhi. Kaya natunok. Niya pa gil, Brad. Wapunta, ayan na natunok. Iyara na natunok. Niya sa Daniel, Brad. Si Daniel nga sa kapupita sa Dios. Oo. Oh. Ala. Nagayo pa siya utabang kang San Miguel. Hmm. No? Niya sa Daniel, Jesus, versikulo 21. Apang sugilan ko kamo, o ikaw, sana'y sulat sa basahon sa kamaturan. Wala ako'y lain ng kadangpan sa pagpakigaway kanila, kundi si Miguel, ang inyong anghel na magbalantay. Nga, si Miguel, usa ka anghel sa Ginoo, nahimo na tong anghel na magbalantay, o nakatabang matupan ni Daniel. Wala, ay nagtabang na to, kundi si Miguel. Nga sa ato pa makatabang, hindi ang mga anghel, pinagi sa atong mga, sa ilang mga pag,
Ampo, supplication, mga Ikson, dili. Jot, adoration, jot, o God alone. Murad. Alas, city media na. Na 15 minutes na lang. Na 15 minutes. Magwa na lang tada yun. Oh. O kining anghel nga si Daniel, disugo ba nga sa piton, sumala sa Hub, kapitulo 5, versikulo 1, nga, sa ikinon din, hinga, sa Hub. Pagpakitabang Japon. Pagpakitabang Japon, Hub 5-1. Nung sa ikinon, sampit sa Hub, apan unya, ang unsa ang unya ang mutubag ni Ana kinsa man kinsa sa tanang santos ang imong kadampan nga ipasampit dai ta ngadto sa mga anghel kon mga santos kung ipan kung ipasampit ta brad sa mga santos kay matabang na sa pag ampo ato sa di atong clear word. Oh, ato sa diyan atong magtatabang sa tag ng mamamiri kay kung sino mamiri gani mo imat angyo dili gyud mo balibat si Jesus ni ambrat sa Clear Word Bible ya sa Clear Word Bible mga igsoon sa Juan kapitulo 2 versikulo 3 Clear Word Bible paingon sa 4 while he was in wedding the family ran out of fresh wine. His mother Mary came to him and said, Jesus, they are all out of drink. Can you do something to help? Nangmuanday, nangamuyo din si Mama Mary. Ato sa iya. Makatabang ka ba kanila? Usay gitubag ni Jesus. Jesus answered, Mother, I love you. But why you are asking me to help them? I can work a miracle unless my father tell me it is time to do it. Nga si Jesus ni sa nga, Mama, I love you. Oo. Ganong nag kuan. So I love you na ginabang. I love you. Isa nga, I love you. Ganong mang nagkuan magkanagong pagkutabang. Gawas muli ho ko kung ang akong amahan mo na magsugo na ko pagmilagro. Dili pa papanahon kung tato. Dili pa panahon. Apaningon si Mama Mary sa mga tinuna dito sa mga kining mga tao, mga ulipon dito nga. Kaya kung sa isugo sa akong anak, tumanan ninyo. Unya, ningon na si Jesus dito sa mga tinun, sa mga naglihok dito sa kasal, nga na may walo ka tagyaw, walo ba na, brad? Walo ka tagyaw kung ano yung tubig. Oh, no, walo. Oh. Ah, ipuno nila tubig. Ngunit si Jesus, nga tilawin ninyo ang sulod sa tagyaw. Ah, pagkuha nila pinaka-first class na vino. Diyos. Nga, si Mama Mary, bisan pa rin ay ugdili pa panahon ni Kristo, kung si Mama Mary maoy magpatiliwala sa atong mga pag-amo, pag-amuyo, ngadto kang Kristo, si Kristo dili magpapalibat. Okay? Mura, lapas na ta sa oras. Malagi. Dindo ko yung mungingon karon Brad, nga that is intercessory prayer with Mary. Yes. Kay nananay presidents, Brad, panahon ni Solomon, si Batsiba. Naningon si Solomon, inahan ko pangayo kutob sa imong pangayo kay dili ko ikaw balibaran. Okay. So the moment day ang mga Grikanan inahan labi na atong mahal na Bering Maria Brad. Dili ta ka balibaran. Yes. So that is intercessory. Nga naman ang atong mahal na Bering Maria matod pa sa 9:22 without shedding there's no remission of sin without shedding of blood. Yes. Walay ka pasailuan o sala. Sige, ato na yung sabitan sa nga. Kung may pag-ula, sugo. Ato lang lakmit, Brad. Kadakong kabahin na itong mahal nga Bering Maria. Yes. Amen. Kahit dito nagkuha kunod, aros pagluwas. Okay. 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 Okay, salamat kayo, di ay sa... Napay niyo, ibusig na pala ang dugan, Brad. Pura paroko sa nakana nga parokya sa... Sacred Heart of Jesus. Sacred Heart. Sacred Heart of Jesus Parish. Reverend Father Roy Barros, nagahatag ng pagtugod o ni Father Bogs, Balmores, nga nindosar pagyod, pagayo, no? Kanamo, o ginasig kami, o gani, ningon siya nga, hindi lang sa namo isulti, no? Kunya iya mi gipawon nalanginan og sa parokya sa Magsaysay kanina dai god nagraduate ang 50 ka buok sa konsuelo nga mga membro sa Art of the Philippines nga Ilawom ha Ilawom gud kami kanunay sa CFD og CFLAB dili kami lahi
kay amo lang identity kini sa among grupo kini sa Hinuog og sa kang dudong stalwart diha sa kini ang General Santos City. No nga salamat kay dong kay nisunod ka sa among grupo, wala kami maglain. Nagkatap kami sa Cebu. Ugani si Brad Sook kanina nagasaad ka na mo nga hatagan kami sa suporta niya tanan pati sa amo nang mga ID nga kami di kuan gyud di recognize niya ko guys me ako kadugo ko ra so reason ya salamat ko ni Brad Ricky dagatan sa iyang libro sa 365 days oh gwapo ra sa ito ah mga pamalandong na tanan ni salamat yes salamat kayo salamat kayo usbon mo salamat kayo sa viewer tanan nga nagtanaw karon manginaot kami mga igsoon nga ang panalangin sa Dios na sa tagsa-tagsa ninyo ka mga panimalay no o yun ana lang tungod imong istorya be atong okay mga igsoon daghang salamat ni kayon nga kining among gibuhat mga igsoon amo kining gibuhat sa mga seminar na mo ni among pamagi sa among seminar sa matag kapilya ni atong parokya nga nitawag ko sama sa parokya sa Anakan sa Lunaw o sa Magsaysay na kung adunay mga kapilya sulod sa mga parokya nga magpa-schedule og seminar adto kami mapagayon sa among seminar libre ang maong seminar ang among katuyuan mao ang paghatag og katinaawan ni adtong atong mga kaigsoonan tungod kay kasagaran sa atong mga kaigsoonan katoliko inosente ignorante sa atong pagtulunan kay nahimo kita ang katoliko human kita nabunyagan apan wala kita matudlue kung ang tanan atong pagtulunan anabas Biblia tungod kay kulang sa panahon ng atong mga kaparian mo nung niya kita nitabang pinaagi usab sa ilang pagtugot ang grupo dinhi sa Hinuog Monsoon sa Anakan Paris gitugutan sa pagpanudlo sa atong mga kaigsoonan na gustong masayod sa pagtulunan sa simbahan pinasikad sa Biblia nganong ato kining ihatod gid kanila ang maong pagtulunan ato yung ipadayag nato kanila tungod kay ang atong pagtulunan giguba or gubon sa atong mga kaigsuunan usab nga gawa sa simbahan katoliko ginamit usab ang mga kapitulo ug bersikulo usab kami usab na mahayag may tungod ini nga kita tinuod daghang salamat og maayo gabi kanato well dugang na ko brada mga igsoon salamat kay sa inyong pag subscribe no unya kini among gihimo kabayen kini sa sanay pagtulunan og wala mi kung naman mi sayop nga mga pagtulunan nga maingon ta nakalapas mi simbahan we are ready for corrections my son so kini kutob sa among maimo wala ni amo nga pagbuot-buot kani nay makita ninyo nga mga usari mga reference Biblia kabayen sa mga doktrina kung unsa man sa inyong pagtanaw nga ang doktrina sa among pagtanudlo sayo andami nga mudawat ana. Kay matod pa rin sa Sirak 24:22, tumana ako o dili gayod kamo maulawan, buhata ang akong isulti o malikay kamo sala. So buhaton na to ang isulti sa Dios, kailingan mo siya pang lakaw kamo, tibok palutan o tudloy sila. So, muna yung mga isoon nga, among ipadayag. O wala man may nakalapas, o kung sa manggali among nalapas, we are ready for corrections, my God. Okay, daghang kayo salamat mga igsoon. Yung mga tunay sinusganan, doon na po'y atin ang panapos. Kaya aron, sa sunod kayo ngayon, doon na po tayo ipalayon ng mga amen. Daghang salamat, mayroon ang gabi. Ikaw, Bethlehem. Mayroon ang gabi. Sa mga kasama, mayroon gabi. Mayroon gabi. Okay, salamat kayo mga igsoon. O gabi na sa atong ipag-isgot-isgotan karon. O kini, may tungod sa larawan. Kung may naot ko nga doon ang takitay makutlong o gamay na pagtulong ane ni o nga kinin ato mapulian diya sa tungkol sa nagsagagulingon o ginundo na ito may soon ang larawan sa na ihimplo diya sa itong pagtulong ato sa Ginoo o kita mismo na mo yung magabuhat ni ini lawas o larawan sa Putin yung Mesi Kristo. Salamat may soon. Happy viewing Kuya Jismar. Lagi ko si Ate Juwina. Sir, napuday si Juan katong-atong seminar yan si Ronel Villoria. Nagtanaw, daghan mo sila. Happy watching, viewing. Na sila sa seminaryo, daghan sila nagtanaw. Salamat kayo. Kuya Chismar, Banggitan. Ako nga kuya. Salamat. Kaduhan na mong kuhan kayo na. Sige. May correction, i-teach pa rin niya. Kuhan, ini ang amputa. Oo, sige po. Miss Kung Sir.
ikaw, Brad. Pag-ampo. Bye-bye, mga Ikson. Oh, God bless, Ron. I love you. Sa among mga Ikson, Protestante o Katoliko, I love you. Okay. Sa katapusan, mga Ikson, itong ipahaluna, itong kukulingon nga ito sa presensya sa Ginoo. Sa kalansamahan, sa anak, sa Espiritu Santo, Lord, sa kasapan na kadayang ngayon, may kumikin mo kayo. Ikaw, Haris, tanong Haris. Ginoo, sa mga Ginoo, dalang panat sa kanan. Lord, salamat kayo na yung kahigayunan. Na din, among naisgutan, unsa, o among napatinaw, unsa ang larawan, nagidili, o ang gipabuhat sa Ginoo. Inawat na kini mga musulisel o among mapulian niya sa mga pagsatag sa kagulingon o nga kini makasyero sa kami nga ito sa upan ng maayo pa. Inawat na sa kanunay, ikaw magagiyaw, magapanalangin ka na mo o among pagsatag sa pamilya, Lord, imong giyahan o malikay sa kadaot. Inawat sa mga sapa, ikaw sa kanunay, ang mga tultol sa maayo nga dalang na among pagpaingnan. Inawat pa ang tao, ginantayan ginawa kong pangayo. O gipasalamatan pinagi ni Kristo ng imong bukto anak among Ginoo ug among miring imong inahan sa kanunay. Amen. Amen. Sa man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atong uban sa atong programang Kahaya sa Panginoon. Salamat. Happy viewing. Stop. Okay. Amo nga bare. Ihunong na rin kini sige na. Tuyog na mo rin. Stop. Dere tanaw na ko na akong one day. Unsay ila